Maayong adlaw Bohol ug sa tanang mga bul-anon sa tibuok kalibutan, kini ang Bohol Eye TV. Ania kita karon sa Barangay Kangawa, Buena Vista, Bohol para sa Medical and Dental Checkup Mission. Ako si Ermelita Bagyo, taga Kangawa. Pamedical may pa-check up dere. Napasalamat mi ni Yap nga imong gitagaan nga libreng check up para sa mga pobre. Daghang kasalamat sa libreng mission. Unta mobalik mo dere para sa sunod na pud nga medical mission ninyo. Ang teaching staff sa Kangawa Elementary School nga diin ako ang nangulo, mapasalamaton kaayo sa gipasigugda nga medical mission para sa mga ginikanan diin ang among mga bataan nakabenepisyo niini sa free medical check-up, sa dental service, free vitamins, sukad sa kinabuhi na mo dinhi. Ikaunom na nako katuig dinhi sa Kangawa isip principal, karon pa ko makasinati og ingon niini murag na overwhelming mga teachers mao pagkahibaw na mo nga dunay medical check-up nga mahitabo sa Kangawa. Amo yung panginandaman gahapon sa simple na mo nga paagi. Kay kini usa ka activity sa Brigada Eskwela diin malipay kami nga dunay mga nurses, mga doctors nga mohatag og libreng serbisyo ngadto sa among mga kabataan nga kani sa Brigada Eskwela mao kini gitawag namo og Uplan Kalusugan. Og daghan gyud kaayong salamat sa atong Gobernador Yap. Sa tanan-tanan nga naglihok niini, di na ko matagsa-tagsa kay wa na ko masinati ang ilahang mga ngan, ilahang mga posisyon, pero sinati na ko ilang mga dagway kay nakahibaw ko nga anad sila aning paghatag og tabang, pagpaabot sa ilahang tabang ngadto sa mga tawo nga kinahanglan sa ilahang panabang. Og daghan gyud kaayong salamat. Ako dakong pasalamat ni Gov. Art Yap, ni Vice Gov. Rene, o sa tanang mga saguniang panalawigan members. Labi na gyud sa Provincial Administrator nga si Attorney Kat. Kibaw mo, dugay na namong pangandoy nga naay medical and dental mission diri sa Buena Vista. So sa una pa, sa wala ako sa politika, nangandoy ko nga mo magdala diri. Pero salamat sa Ginoo sa pagkadaog ni Gov. Art kay nakaistorya gyud ko niya. First gyud na akong gipangayo ni Gov. Art, ang akong pangayoon para sa Buena Vista, ang medical ug dental mission. Kay kibaw ko ang panginahanglan sa mga tao tambal o kanang free nga check-up. So mao to, ningon si Gov. Art, sige, mao nay special project ni mo Vice. So mo ito nga nagpasalamat ko ni Gov. Art niya. Kani siya diri sa Kangawa ikatulo na ni nga higayon. Ang duha dito mi sa bukid na hitabo. And then pasalamaton kay si Doc Lim, si Doc Pio Quinto, katulo na sa ning higayon yun na ani appeal namo. Of course sa taga kanang medical unit. Salamat kaayo sa tanang mga tao. Sighan king salamat kay sus dako na kaayo ning butang para in town sa mga indigent nga free ibot sa ngipon, free tambal ug vitamins. Sus dako na kaayo ning ikatabang kay kibaw ko ni bati ko kay sa una mag house to house ko diri sa Buena Vista, maingon gyud sila Vice lisod kaayo mi. Wa mi ikapliti paingon pa sa center. So, hunahuna wa pa'y sila ikapliti, mubayad pa sa doktor, wa pa'y tambal. So, kaning gibuhat nato nga free medical mission, dako kay ning tabang. So, salamat kay ni Gov. Art, ni Vice Gov. Rene, o sa taga-provincial, salamat kay ni Ma'am Liza Flores, si Attorney Kat, si Sir Kevin, ug sa uban pa, daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat sa pag-ari diri sa Kangawa. Og dapa, di na ako kalimtan ang barangay captain diri sa Kangawa, si barangay captain LV Digamo, ang tanang barangay officials, og diri ang principal diri si Ma'am Helen Danela nga nidawat gyud sa atong medical and dental mission. Salamat kayo. Ning ari ko kay tungod sa naay panghatag nga tambal. Og nagpasalamat kog dako nga ako na tabangan og kami dinhi sa Kangawa nga nakadawat sa ilahang hinabang nga tambal.
Oo, mga eskwelahan. Pasalamat ko sa among principal nga naninguha po sila nga ang mga doktor moari aron maka hatag silang tabang sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang. Oh, pasalamat ko ni Gob. Oh, RTF po ko malimot na niya. Kana na ang magpa-check up ko diri sa akong tuhod nga ngulngol. Nya kana na ang magpasalamat ko sa Negob nga mobalik paunta siya diri para maka-maintain ang mga tambal. Daghan kayong salamat nga niya sila diri ning hatag namo og mga kaayuhan sa barangay. Nagpa-check up mi kay gikuha ko ng ubo, sip-on. Na ako pa-check up. Katol na po. Kuha naman sa inyo mga tambal. Di ana. Yan mong tambal. Salamat kayo sa nagpahatag ini. Sa Gob Art, salamat. Ako aniya karon magpa-check up sa akong anak kay giubo. Tapos magpasalamat mi nga niabot ni dinhi ang medical a dental mission. Salamat sa naguna ani nga sila si kanang Governor Arthur Yap, Vice Governor Rinilon Pagos og sa among Vice Mayor dinhi sa Buenavista na si Christine Trigosa. Salamat kay dako kay daghan jong matabangan kaning mga kanang may gipamati sa mga bata makalibre sa libre tambal makatabang gyud sa mga naig pamati. Labi na ako karon kay akong anak kanang giubo ni didto mi sa center kanang nagpa-check up po mi kanang one mi niya nigayon lang po mi gari nagpasalamat po kog dako nga naabot mo diri manginaot ta po naot punta ko or kami nga nadiri nga mobalik pa sila kay napay uban nga kanang sa wal pa siguro kay baw nga mukani nga kanang makakuan pod sila sa libre nga tambal nga unta manginaot ko nga mobalik mo pohon. Daghan salamat. So, maayong buntag everyone. My name is Phildon Lowell A. Tergosa. I am the SK Federated President of Buenavista. So, this is a great opportunity ang kaning medical and dental mission para sa pagkanang outreach or pag-reach out sa kanang nanginhanglan diri sa Buenavista kaya actually Buenavista is a fourth-class municipality, so we are in dire need jud og kanang help from different organization maski kuan especially kay Gov Art kay iya jung gi-extend iyang help diri sa amoa. So I would like to thank our Governor Governor Art Yap, and I hope nga there will be a next time. So daghang salamat. Ania mi karon sa gihimong medical and dental mission nga si ugdahan ni Gobernador Yap og sa uban sa iyang Vice Gobernador nga si Relampagos og with the coordination sa amo ang Vice Mayor nga si Christine Torregosa, Cabarrubes Torregosa. Nalipay pag-ayo si Mayor sa gihimo ni Governor Art Yap nga iyang initiative nga naa ning medical mission sa kada barangay sa lungsod sa Buenavista. Kay sa dili po na mo ikalimod tungod sa kadako sa among lungsod unya most of the barangays are mountain barangays. Maglisod mi og abot dito sa kabarangayan sa uban nga mga health services. So mao nga iyag yung gikalipay ilabi na gyud nya ning reach out yun si Governor Yap ni Mayor sa iyang buhatan nga nagpahibaw o naghatag o kanang briefing about sa purpose sa maong medical mission. Unya naami plano nga naghimo nami og request letter nga kaning medical mission nya gihimo karon nya diri sa barangay Kanggawa amo ning dadon dito sa lungsod sa amo ang Foundation Day celebration karong February 11 pero 1 week celebration man ang amo ang Foundation Day, so nag-schedule pa mi og adlaw kung kanus-an na namo ipahigayon. Unya ang amo pong giplanuhan nya pwede ra gihapon og mao ning grupuha dadon dito unya ang 35 barangay sa LGU Buenavista converge dito amo lang ipahibaw sa mga barangay captains